Ang atong kalibutan karon na puno na gayud sa mga problema, murag kahangawa, na puno na sa mga kanabitong murag kagubot, no? O nasayod mo sad kita nga makaapekto kana sa ato ang panglawas kana mga panghitabo sa ato ang nasud karon, or anything nga makapa kanibitang makapa-trigger sa ato ang emotional condition, no? So naiuban nga kung naglunop na gani ang ubang parte sa atong nasod or kalibutan, murag gid tag maapektuhan, labi na kung doon na kitay mga paryente, doon na kitay mga kabanay nga na igo bitaw, and then layo kaayo kita sa pagtabang kanila. Naay mga panahon nga dili gayud kita maka cope up ni ana, so maguol kita, mabalaka kita. So ang resulta usab ni ana, ang atong lawas pod mo bag down pod tungod kay nga ang ato ang tungod sa ato ang mga fear, mga worries, ang ato ang mga anxiety nga naunsa na kaha sila mo paluya sa ato ang immune system, no? So natural naman kana. Ang mga uban nga mga tawo gyud nga mag-maintain gyud ni anang kana bitong balanse nga kinabuhi nga kinahanglang dili sila maapektuhan sa mga fear, mga worry, mga unsa pa diha, no? Ilag yung i-maintain kanang mga makaayo sa ilang lawas, no? Ang ato ang healthy nga mga panglawas kinahanglan gyud kanang i-maintain aron dili dayon kita dali maigo ni ana, dili dayon kita dali maapektuhan ni ana. So, ang uban ni ana, ilag yung i-maintain nga kinahanglan doon na sila'y peace of mind, doon na sila'y mga kalipay, doon na sila'y joy, mga inaana, no? Tungod kay makatabang ka na sa pagpanalipod ka na to, gikan sa mga balatian, gadili na to matuyo ka na nga kung doon na kita'y gikadlukan, doon na kita'y mga fear, mo kuan sa kada sa itong lawas, mo banda ka na, no? Inig kuan na sa itong immune system, mo down na gani, diha na dayon magsugod na ang mga stress, ang mga depression, ang mga unsa pa diha hangtod nga kuan gid kita sa kaluyahon, no? Og naa na dayon diha mo under na dayon kanang ato ang mga gastrointestinal diseases, sama ni anang GERD, anang kabuhi, kanang hyperacidity, tungod kay ang acid ni ana mo buga usab, no? So kung gusto kita nga magbaton gayon sa healthy nga panglawas, ato yung i-maintain ka ng panibitang, atong i-maintain ka ng doon na gid kitay peace, kana bitang mag-nurture gid kita o kanang strength to shield us in sudden misfortune, no? Diha na laman nga paagi nga at kun ato kanang ma-maintain, dili kayo kita maigo ni anang mga balatian, no? Tungod kay aduna kitay peace of mind, nganong aduna kitay peace of mind, aduna kitay pagsalig sa kinatibuk-an ngadto sa ato ang manluluwas nga siya rami mahibalo ni anang panghitabo sa kalibutan. Dili kayo kita magpadani ni ana tungod kay dili nato kana siya kaya. Ang mahitabo ni ana ang atong lawas mooy magsagubang sa tanan nga mga kanibang iaaw niyang setback bitaw tungod sa panghitabo nga dili ginato gusto nga manghitabo. Ang ikaduha ni anak kana bitaw mga problema usab, kana mga problema nga dili nato kaya sulbaron. So unsa may atong himuon ni anak, dili lamang nato kana siya pag dibdibon gyud ang mga problema, no? Unsaon nato kana mga problema, ato lang kana itugyan gihapon sa ato ang kahitasan, ug siya nay mahibalo nga mosulbad ni anak. Ato lang kung inayanayang atong kaugalingon aron ma-maintain ang ato ang healthy lifestyle, no? And then kanang sa pagkaon usab sa insaktong mga makaon, makatabang kaayo kana. Apan bantayanan kana kung tungod kay adunay mga makaon nga maka-cause og depression. Sa uban ini nga basahan ako, nay mga prutas nga maka-cause og depression. Nay mga prutas nga maka kuan kana sila og maayo nga katulugon, no? Kana pong katulugon usab kana siya sa makatabang gayud kaayo nga makabaton kita kalinaw, makabaton kita og kalipay, makabaton kita og more healthy attitude, panglantaw sa kinabuhi nga dili kita maapektuhan ni ana. Tungod kay kung magpadala gayud kita ni anang mga atong mga
palibot, nang hitabo sa atong palibot, sigurado gid ka ang atong lawas mo bigay gyud yan ang dapita og ni ana maka kuana usab kita, makasinati na usab kita og mga kaluyahon. So moadto na pud og doktor kay magpatambal na check up na unsa na gud ko, pero di ay to agi ra kana sa stress, agi ra kana sa anxiety, agi ra kana sa fear, mga worries, no? So atong kuan lang positive outlook, ato lang ginauna-naon nga naay Ginoo nga mahibalo ni ana. Of course, with prayer. Ato mo kanang i-pray, no? Kaya di man pud pwede nga ato ra yun ng pasagdan diha without kanibang atong ihatag ngadto sa kahitasan ang tanan natong mga burden, no? So, ingon ni ana, maayo atong pakikitungo sa atong isig kaingon, maayo atong relasyon sa Ginoo, ang peace mo dagaya gayud kana siya sa ato ang pagkatawo ug hangtod na sa ato ang kahimsog sa atong panglawas. So kung peace kay ang atong lawas, aduna kitay peace, aduna kitay joy, aduna kitay happiness, sense of gratitude, kanang balatian layo ra gyud na siya kaayo, no? Layo ra gyud kaayo. Kana gani mga cancer, sa akong pagbasa-basa, ila ka nang gitumbok nga usa ni ana sa hinungdan, mao ka ng stress, mao ka ng problema, kana bitaw nag-uulgid kita, do nagid kita gidibdib nato nya wala nato ma-release, no? So ingon ni ana, although nayo ba ni ana genetics kaliwat, pero usually sa ato gid kanang palibot nga nanghitabo, bisan kanang hyperacidity sa ato kanang environment, no, sa atong emotion, sa ato ang uban pa diha, no? So maulang kana tingali ang atong hisgot-hisgutan karon mintras tanto, no, puhon mangita ra kita og mga maayo kaayo nga mga topic aron atong ika-share kaninyo. So unsa inyo mga suggestion diha may tungod sa mga balatian or bisan pa sa spiritual nga kaayuhan, i-suggest lang kana sa comment section, no? Tungod kay malipay kaayo ako nga mahatag kaninyo ang buot ninyo nga atong pahisgutan. Kung sa spiritual, pwede pod kita diha, no? Kay importante magyud kaayo kana siya nga makabaton laman kita og physical health kun healthy ang atong spiritual nga kinabuhi, mental, dala na kana tanan, no? So mao kana og daghan kaayong salamat nga at last na monetize na gyud ko sa kadugay panahon, no? Di ko tingali og dugay mga 3 years. So ingon ana kadugay nga akong pagpaabot sa kanus agi kana. Unya sa na monetize nako murag wadan ko gana. Wadan ko gana. So ingon ana po na gihapon, no? So salamat kaayo og hantod sa sunod nato nga panag hisgot-hisgot diring dapita, no? Salamat kaayo og ako na di ay ning ikuan nga ako na pong dibdibon gayud ang ako ang channel diri, no, ang LV Amor Cares. Ako na usab nga kugihan tungod kay na monetize na ta. So salamat kaayo hangtod sa sunod. Have a good and godly day everyone og salamat kaayo.